ringat sa tibuok kalibutan sa tanang tribo. Dili kay naglantaw lang sa kagulingon kundi lantaw sab sa uban sa kayuhan. Ang description ni ana ang putli nga panghunahuna ug buhat dayon sa pagtagad sa uban, dili siyang kagulingon lamang. Makita lamang kini sa trabaho sa atong pangulo, kining Pilipos 2:4. Kay ang tao buhi pa, maunsa pa day bulog, tabangan niya, hatagan ang saktong pagtagad. Pilipos 2:4. Kay wa siya maglantaw ang among pangulo sa iyang kagulingon lamang kundi ngadto sa uban sa kahimtang. Nakaron tiwasong na to ni puhot, tangi ninyo munay pangutana, kinsa man ang tribo sa atong matudlo og haom niining deskripsyon, munay timan ninyo kinsang tribuhas tibok kalibutan nga haom aning deskripsyon na bantay ninyo. Daghang salamat.